palitan na sa Dios ang mga makasasala ug sa katapusan luwasan na sa mga masakiton ang mga kalag sa purgatorio. Amen. Pag-ampo ka Maria Santissima, kamasahon sa adlaw nga tanan. Santos oyamot nga Rayna sa mga Angeles, Maria nga Ginoo namo nga tungod sa imong pagkahinigugma o pagkamahigugmaon nga anak sa imong santos nga inahan. Nakutob diha sa mga langit kinasaulog ug gipasangya mo ang debosyon o pagdaig sa talahuron ko nga si Santa Ana. Nangamuyo ako kanimo nga itanong mo ta sa akong kasing-kasing o sa mga kasing-kasing manusab sa tanan nga mga Kristiyanos ang gugma o pagdaig kanunay sa ingon santos nga inahan. Ipatik kanamo kanang buhi nga handumanan karon dili na mo ikalimtan. Bidangat mo kami sa imong hinigugma nga amahan, anak o esposo nga tanan unta nga managpakadamyo sa imong mahal nga mga panabang, mga luwas ni ining kinabuhi sa mga kadautan sa sala o sa mga limbong sa yawa ug niya ni adtong makalilisang nga oras sa kamatayon. At ilawang mo kami sa imong mga matamis nga mga panabang. Dawata, Senyora, sa imong himaya kining mga makalinuoy mo nga ulipon nga sa dakong pagtahod o pagpaubos nagadahig sa imong hinigugma nga inahan. Amen. Maghimaya ka ana nga bulahan na santos. Uyamot nga inahan sa anak sa Dios nga amahan. Santos oyamot nga inahan sa Dios nga anak. Santos oyamot nga inahan sa esposa sa Dios nga Espiritu Santo. Maghimaya ka, halangdon nga Santa Ana, na pinanggaon kang Jesus. Maghimaya ka, hatag na bililhon sa simbahan sa Santissima Trinidad, nga kaniya diha ipanamkon si Maria nga walay sala nga panalundon. Kanya gosos. Okay. Ito ka ko naman. Samay mo, saksak dito. Anto sa kanang. Ay, O sino? ito ka. Gusos. Layo ara-ara. Sinilang ko sa kuno. Kusgon lang. Gosos, wala naman eh. Wak na, last naman ang Last na. Mora dito. Suki-suki gamay. Yan, kupya pa sa anang gusos. Indor. Bago naman naron, kumbaga high-tech na ba? Revise nila. Sapat lang talaga. Ito, yung sino? Si Mao, dalawa naman niya.
mo ni. Kato ang original Ito mo. ang bibigyan. Saan na siya ka? Kailangan ako akong nobina kasi 1991. Jan, oy. Hindi yan. Hindi yan. Napay sunod na number 3. Ang pagmana ka kung Gusto.